Good morning. Ano sa man yung mata pirti mga laguma? Nag-away mo no? Wala na. Wala lagi ko gabi nagtanaw dito sa Dagon. Tingnan ko kaya itong Korea nakahilag ko dyan ko. Mao lagi na. Kay pagsalida, hilak-hilak, ug pulawan pa. Pero pag ampo, pagbasag Bible o pagsimba, astang luyaha ug wa pay gana.